Habal-habal driver sa Taguluan, Misamis Oriental nga nang lugos siyang pasaherong minor de edad na aktuhan sa kapulisan. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yastek, misulay pa og ikya sa mong suspitsado diyang napusasa na. Maayo na lamang napugnan sa mga barangay tanod og nadala kini sa police station. Tingkagol karon sa prisuhan sa Taguluan Municipal Police Station kining si Benjamin Balbuena, 35 anyos, og habal-habal driver human nga masapon sa mga tanod nga nang lugos. Siyang 13 anyos nga dalagitang pasahero sa kasagbutan sa barangay Santa Cruz. Sigon sa mga tanod sa mong barangay nga samtang nag-roving sila bandang alas 10 sa kagabion, kalit silang nakadungog og sagit sa babae, apan daw gitakuman ang baba. Dali nilang gisubay kung asa nagikan ang tingog. Una nilang nakita ang usa ka dalagita nga naghilak samtang naglingkod dool sa nakaparadang motor. Ug sa pagsubay sa kasabutan, nasapon sa mga tanod ang sospek nga ginahilabtan ang laing 13 anyos nga babae. Dinhi sa kasagbutan nga bahin sa barangay Santa Cruz sa Taguluan, Misamis Oriental, gisuroy sa mga barangay tanod ang kining suok nga bahin. Og dinhi sa ako ang gitindugan mga kapuso, dinhi na diskubrihan sa mga tanod ang kahalayan nga gihimo sa suspek ngadto sa usa ka minor de edad nga babae. Ang lusod ni kasagutan, pag abot mo dinhi, nakita na mga laki nga naggukas sa tanan. Ang babae gahigda lang dia. Wala ang babae na diya taman ang kuan, ang laki wala na wala na. Sa investigasyon, ang biktima uban ang iyang 14 anyos nga higala igo lamang unta mo pauli sa ilang panimalay. Busa misakay kini og habal-habal. Instead nga dalon sila sa barangay kung asa sila muli, kini atong suspect gidala sila sa usa ka lugar nga hilit, ngit-ngit o way mga tao nga nagpuyo ning dapita. Ang suspect mibalibad nga moatubang sa kamera. Apan sigon sa igsuon niini nga dili kuno rape ang nahitabo, sanglit nagkasinabot kuno ang minor de edad ug iyahang igsuon nga bayaran lamang kini. Sa aktual na nila, unta, mahitabo na unta, gagingon dayon ang bahay nga. Wala, nasakpan ta. Mao do na ginon. Tabang kay girip ko, mao do nagpasumangil dayon siya nga mautong nahitabo. Taliwala pa man niini, mag-atuwang gihapon og kasong rape in relation to RA 7610 o child abuse ang suspect. Tek ang duha ka minor de edad nga biktima anana karon sa kustodiya sa ilahang nga mga ginikanan samtang padayong ginalihok sa WCPD sa Taguluan Municipal Police Station ang pagpasaka og kaso batok sa suspitsado og aron sa matagaan og intervention ang mga biktima. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.